Laing pagtayog ang nabatyagan na usab sa Bugos City sa lalawigan sa Subo. Sa earthquake information number 1 nga na-post sa social media page sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confivox, ilang gipahibaw nga alas 3:22 karong hapon. Nabatyagan ang linog nga adunay 5.4 magnitude sa east of Bugos City. Nabatyagan ang intensity 4 sa mga dapit sa San Francisco, Camotes, Hilongos ug Villaba sa Leyte. Samtang intensity 3 usab sa Liloan, Talisay, Cebu City, Lapu-Lapu City dinhi sa Subo ug sa Isabel Baybay, Carigara, Ormoc City ug Abuyog sa Leyte ug sa Esperanza sa Masbate ug Hinundayan sa Southern Leyte. Nabatyagan usab ang intensity 2 sa ubang lalawigan sa Subo, Leyte ug Southern Leyte. Samtang intensity 1 sa Borongan City sa Eastern Samar ug sa Gandara, Samar. Nabatyagan ang kadaot pinaagi sa pipila ka mga social media posts sa dakbayan sa Bugo. At ang iunya ang mga detalye niini mga kapuso.